Sa ngalan samahan, usada ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa aton Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagios sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manaaw sab kanimo. Maigsuon, maginulso kita sa itong mga kasalanan, arumandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala ron bagayo sa mamahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhiarong pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon tagina sa Dios makagawom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios. Liguna ang among pagtuo, paglaong pagigugma. Himuang abuhaton tanamo sa imong gubaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo og paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa Manong Kristo imong anak. Nga buhig hari banghanim sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang atong pagkamahuyang tabangan kita sa Espiritu, kay wala masayod unsaon nato pagampo. Ang Espiritu mismo mangaliyo po sa Dios alang kanato, uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihuna-huna sa Espiritu. Kay ang Espiritu mangaliyo po sa Dios alang sa iyang katawhan, sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan ni adtong nahigugma kaniya, ug sa iyang mga tinawag, sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya, aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak, mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Ug busa gitawag sa Dios, kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Tanawa, tubaga ako, o Ginoo, Diyos ko. Tagaig kahayag ang akong mga mata, aron dili ako matulog diha sa kamatayon. Ayaw paingna ang akong kaaway, nakabantog ako kaniya. Tingali unyag malipay ang akong kaaway sa akong kapakyas. Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Bisa nagsalig ako sa imong kaluoy, palipaya ang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Paawita ako mahitungod sa Ginoo, maayo siya kanako. Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy.
Ginoo mara kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ang Santo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Miadto si Jesus sa lungsuran o kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya mayo sa katawo nga nangutana kaniya, Sir, diutay rabay maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang Pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magingon, Sir, ablihin taon ang pultahan. Mutubag sa kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon ug miinom kami uban kanimo, ug nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo, pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy sa ug pagkagod sa inyong ngipon, inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios. Samtang adto kamong sa gawas. Daghan mga tawo nga mangabot gikan sa sidlakan ug kasadpan, ug gikan sa amihanan ug kabagatan, nga mutambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya katong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daaygon ikaw o Kristo. Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Unsa may ato maanalisar niini, unang-una nga dunay pultahan na lugar nga diin ka makasulod. Ikaduha, nga mingon ni abri kaning pultahan. Kay kung sirado pa kani, dili gyud mingon ang atong Ginoo nga paningkamot kamo pagsulod. Maigsoon ko sa ni Kristo, unsa man ang pasabot niini o implikasyon nga ang pagsulod sa pultahan sa Dios abli alang sa tanan. Ang una, ang pagka-open niya ni. So sa pasabot niini nga abli ni dili ni sarado nianong maningkamot sa pagsulod sa gingharian sa Dios. So ang pagka-open niini. So unsa may implication niini? That salvation is for all. Nga ang kaluwasan alang sa tanan. And if that is so, albis nga alang sa tanan ang pultahan, nga makasulod ang mga tao, pasabot ini nga we should also have that attitude nga kita mahimong welcoming sa uban nga makasulod sa maong gingharian sa Dios. Mao na nga sa simbahan nato, natay gitawag mga ministriya, nga gitawag nga IRD, Interreligious Dialogue, na ecumenism, kaya nga naman, sa nagkariya nga paagi, makig-alayon kita nga maluwas ang tao, kung dili man gingon nga mubalhin sa reliyon, apan ang makaila sila nga adunay pultahan usab alang sa kaluwasan sa tanan. Dili kay maghimo kita o mahimo kitang rason nga ang mga tao hinoon dili makasulod sa pultahan sa gingharian sa langit. Mao na makaigsunan nga gingon nga salvation is for all. Nga ang kaluwasan alang sa tanan, apan unsa man usab ang description nga atong tanawon nga makita diha kanato ang pagpaningkamot. Nga duman, tungod kay gidescribe man sa atong Ginoo nga sigpit nga pultahan, dili dako ingon nga sayon ra kayo nga makasulod, dili ingon nga dako ra kayo sayon-sayonon nato pagsulod, kundi aduna gyud pagpaningkamot. Mao kana ang mensahe alang kanato nga maningkamot. Kay dili ingon pasudlo lamang ta nga walay pagpaningkamot, kundi pagpaningkamot. Sama sa pagkakristohanon, dili man sayon ang pagkakristohanon.
aduna gay pagpaningkamot nga mapuy-an ang pagkakristohanon. So sa tuwa pa, sigpit kani, bisan abri, pero adunay pagpaningkamot. So sa kaluwasan, it is not given to us in a silver platter, kundi paningkamot, maningkamot kita, pinaagi sa itong Kristohanon nga kinabuhi. But thirdly, tanaw na to that we seize the moment samtang abri pa kini. Kay gilagway diri sa Ebanghelyo nga mingon, mubangon ang Pangulo sa panimalay, ug sirhan niya ang pultahan. That's why we seize the moment nga abri pa kini kay sirad-an kini. Unsa man ang implikasyon nini sa atua makaigsunan. Nga dili ingon mag-unya-unya na kita, moingon ta nga unya nako maningkamot nga mahimong tinuray nga Kristohanon, kay wala ta kabantay o wala ta kahibalo kanu sa kini sirhan. Mao na nga kinahanglan we seize the moment samtang kani abri pa. Nya kung ato itandi sa atong kaugalingon, basig pag-abot nato nga gusto natang musulod, sirado na hinuon. Mao na makaigsunan nga everyday is a preparation. Samtang abri pa kining maong pultahan. Everyday is a preparation nga makasulod diha sa abri nga pultahan. Sa ato pagpadayon sa ato sa misa, naningkamot kita dinhi, kamo simba. Oh. Ako nara nagpuyo dinhi, pero kamo gikan pa sa inyong mga lugar, mianhi gayud dinhi. Usa ka na kapag paningkamot. Pero unsa pa magyud ang pagpaningkamot nga unta makitan sa atong kaugalingon, nga dili lang kita makadayeg sa Dios, kundi puy-an ang mga pulong sa Dios. Diha nato makita nga lisod di ay mao na nga sigpit ang pagpuyo sa pulong sa Dios. Apan ang konsolasyon nato dinhi nga na ang simbahan, na ang Ginoo nga mugiya mulig-on kanato sa atong mga pagpaningkamot. Only if kita musangpit usab diha kaniya, musangpit usab sa simbahan nga atong giya diha sa pagpaningkamot ato nga makasulod sa gingharian sa langit. Padayon kita rin sa misa. Pasalamat sa Dios nga giaghat kita nga muanhi dinhi, nga musulod pananglidan diri sa pultahan sa simbahan, apan unya usab adunay pagpadala. Mugawas magyud kita. Diha nato makitaan kung kita ba maningkamot diha sa pag-abri sa pultahan gito sang langit, pinaagi sa atong maayong mga binuhatan. Dili kita muadto sa talad sa Dios nga magasalig sa kaugalingon tang katakos. Mutubag kita sa iyang pagdapit sa tanang katawhan, uban sa pagtuo aron kita makasulod sa iyang gingharian. Diha sa pagpubos maghalad kita nga magampo. Himua kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo. Himoa kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo. Nga ang mga sakop sa balaang simbahan sa Dios mangadto sa kasaulugan sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Himua kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo. Nga ang mga panggamhanan sa mga kanasuran mutahod sa kagawasan sa relihiyon ug mutugot sa mga tao sa pagpaminaw sa pagdapit ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo. Nga atong dawaton ang Kristohanong tulubagon sa tinuoray ug matubayong paningkamot sa pagsulod sa hagipot nga pultahan patunong sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo. Nga kadtong nasakit sa pangisip ug sa lawas, mudawat sa ilang krus nga mainantuson, magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay, dawaton sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming mapainobsanon sa imong pananaw o Ginoo.
Ginoo gamahan sa tanang katawhan, gihimo kini namo nga mga pagampo diha sa pagtuo, naninguha nga makatubag sa pagdapit sa imong anak, ang among bugtong manluwas, kinsa nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Dawata o Ginoo, hininga mong mga kasa, timaan sa mong pugma, sa gupaong santusa. Kining paro, kining bino, ginabal sa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalinga, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Sa tanang panalangini, sa kadlaot panaliptin, ang mahal mong alawas ug bilinhon mong dugo, imo ang kaluwasan kinabuhi sa tanan. Dawata o Ginoo, hininga mong mga kasa, timaan sa mong gugma, sa gupaong santusa. Baigsoon, pagamog kamo, aron nang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton hunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, Ginoo namo nga gamhanan, dawata magasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pagalagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manahaw sab kanimo. Ibayaw niyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay og matarong. Santo samahan, Diyos sa tunhay makagawom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayong, ug imong gisulutan tungod sa katurungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa himaya diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Santos, Santos, Santos na Ginoo. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta. Sa imong himaya, usana sa kahit asan. Dahil ko nang nag-aati sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahit asan. Santos kini ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu magsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan ini,
kay kini maong kalis ang nugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron naman sala mapasaylo, buhata kini aron maghandom kanako. Kinamisteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahan ining panin sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip ang ayan nga moatubang moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawasan ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoy mong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang maingpit sa misa dugugma uban ni Leo among papa, ni Romulo ang bispo sa tanang mga pari. Hinomdumi usab ang maigsoon nga nakamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nakamatay da sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nabong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, usa ta mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga mabahan. Dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dugimaya hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa pagampo ngadto samahan atong ngamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang magsalig sa simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang atong paraginig sunay. Ika
Kini mga kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among nambitan ning sakramento ug himo nga kining among pagsaulog sa misa magbabungahon dinhi sa among ginabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios sa makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.